Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaag kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining atong santos nga misa sa Huwebes Santo. Nakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako dako yamot sa huna-huna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa gikinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nga muyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala ug dad-on kita ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa kahitasan.
magampo kita. O Diyos among amahan, aniya kami nakapundo karon makigsalo sa panihapon, kaghikay sa imong bugtong anak karon pagpakita sa iyang kugma. Iya kining gihatag ka namo sa hapit na siya magpakamatay, o gitugyan sa simbahan aron sa ulugo ng bag-og tunhay nga sakripisyo. Nangamuyo kami nga dinhini ning Eucharistia, makaplagan namo ang bukos nga gugma ug kinabuhi. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa basahon sa Exodo. Ang Ginoo mingon kang Moises o kang Aaron dito sa Ehipto. Kining bulan ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Ipahibalo sa tibok pundok sa Israel, nga isa kanapulog adlaw nining bulana, kinahanglan magpili ang kada tao og nating karnero o nating kanding alang sa iyang pamilya, usa ka mananap matag panimalay. Kung gamay ra kay ang pamilya og dili makawrot pagkaon sa usa ka mananap, ang usa ka mananap tabangan pagkaon sa duha ka panimalay nga managsilingan. Magagad sa gidaghanon sa namuyo sa matag panimalay. Bahin-bahin na ang mananap sumala sa makaon sa matag tao. Kinahanglang mananap walay daot, laki kini og nagpanuigon og usa ka tuig. Mahimong magpili kamo karnero o kanding. Lami nga kini hangtod si kanapulog upat ka adlaw sa bulan nga mao'y panahon nga ang tibok Israel mag-ihog mga mananap pagkagabi. Unya magkuha sila dugo o gipahid diya sa mga marko sa pultahan ug sa ibabaw sa pultahan sa mga balay diin kanon ang mga mananap. Niadtong gabion na aslon ang mananap og kanon uban sa pan nga walay patubo og sa mga tanuo-tanon nga pait. Ingnan ninyo ni pagkaon. Magbakos kamo, magsulob sa inyong sandalyas o magkupot sa inyong sungkod og dalian ninyo pagkaon. Mao kini ang kasaulugan sa pagsaylo sa Ginoo. Niadtong gabion na suruyon ko ang Ehipto o pamatyon ko mga kamagulang anak lalaki sa mga tao o mga panganay nga laki sa mga mananap. Kastigon ko ang tanang Dios sa Ehipto, ako ang Ginoo. Ang dugo mo ilhanan nga sa mga balay nga inyong gipuy-an. Ini kakita ako sa dugo, sa iluan ko kamo, ug walay kadaot nga maabot kaninyo, ini kastigo ko sa Ehipto. Kining adlaw mahimong haldumanan alang kaninyo. Sa ulugan ninyo kini ug sa tanan ninyong kaliwatan, ingon nga permanenteng pangilin alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kalis nga atong ibindisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Mao ang pagkalawat
pagbalos sa Ginoo. Tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang ginhimo kanako. Imnon ko ang kalis sa kaluwasan. Ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Ang kalis nga atong gibindisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Bililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang buutang mga alagad. Ang anak sa imong sulugoon nga babayi, imong gisulti ang dakong mga talikala. Ang kalis nga atong gibindisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat. Ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo. Diha sa atubangan sa tibuok niyang lungsod. Ang kalis nga atong gibindisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Ang kalis nga atong gibindisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mga igsuon, kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kay ninyo. Nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako.
Kay sa matagkaon ninyo niining pan, ug sa matag-inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Pagbasagikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Bispiras kadto sa pangilin sa pagsaylo, nasayod si Jesus nga miabot na ang takna sa pagbiya ni ining kalibutana ug pag-adto sa amahan. Kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga ania sa kalibutan ug gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Samtang nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, ang yawa mihulhog kang Judas nga ang anak ni Simon Iscariote sa pagbudhi kang Jesus. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya sa amahan ang tanang gahom ug nga siya gikan sa Dios ug muadto sa Dios. Busa mibiya si Jesus sa lamesa, gihukas niya ang iyang sapaw ug nagbakos siyag tualya. Unya naghuwad siyag tubig sa planggana ug gihugasan niya ang tiil sa mga tinun-an ug gipahiran sa tualya nga iyang gibakos. Miduol siya kang Simon Pedro ug si Pedro miingon kaniya, "Ginoo, hugasan mo ba di ay ang akong tiil?" Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat, apan makasabot ka raka unya." Si Pedro miingon, "Dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil." Apan si Jesus mitubag, "Kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, dili ka akong tinun-an." Si Simon Pedro mitubag, "Kung mao kana, Ginoo, dili kayang mga tiil ko lamang ang hugasi, kundili hasta usab ang akong ulo ug mga kamot." Apan si Jesus miingon, "Ang nakaligo hinlo na ug dili kinahanglan nga manghugas pa gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo." Nasayod ng daan si Jesus kinsa ang magbudhi kaniya. Busa miingon siya, "Kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo." Humaniya kahugasi ang ilang mga tiil
gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw ug mibalik siya sa iyang dapit sa lamesa. Unya nangutana siya, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag kanakog magtutudlo o Ginoo, ug husto kana kay ako man kana, kay ako mauman ako, kana ako. Kung ako nga inyong Ginoo ug magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil, pag hinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyog panig-ingnan, arong inyong buhaton, ang gibuhat ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpabilin sa pagtindog. Monsignor Robert, ang ato nga mga igsoong mga kaparian, religious sisters, mga kaigsoon na din ni Kristo, mayong hapon atong tanan. Karong hapon na, misulod kita sa usa ka balaang panahon kanus gimugna ni Jesus ang balaang Eucharistia. Sa atong seremonyas karong hapon na, ipakita ni Jesus gadiha sa Eucharistia, iyang gihatag ang iyang kaugalingon, ingon nga gasa sa gugma. Sa pagpikas-pikas sa pan o pagpaambit sa bino, dili lang pagkaon ang gihatag ni Jesus, kung dili ang iyang kaugalingon, presensya, Diyos dong kinabuhi o gugma. Ang unang pagbasa gikan sa basahon sa Exodo, nagpahinumdom kanato sa pangilin sa pagsaylo sa mga Israelitas. Usa ka pagpagandam sa ilang pagkagiyo gikan sa Ehipto, gikan sa kaulipdan sa Ehipto. Sama kadto sa katapusang panihapon. Timaan kini sa gahom sa Dios sa pagluwas. Apan ang mao lang gihapon nga katapusang panihapon, gihimo ni Jesus nga bag-o ug way katapusang kasabutan, a new covenant. Sa dihang miingon siya, kini maong akong lawas, kini maong akong dugo. Gidapit kita niya sa pagsulod sa usa ka misteryo. Misteryo sa way puas nga gugma nga iyang gipaambit kanato. Ang mga pulong ni Jesus nga gipamalandungan ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Korinto, nagtandog sa atong mga kasing-kasing. Buhata kini aron paghandom kanako. Mao kadto ang gamhanan nga mga pulong ni Jesus. Buhata kini aron paghandom kanako. Sa matag higayon di ay nga atong dawaton ang Eucharistia, wala lang kita maghandom sa sakripisyo ni Jesus, naghandom usab kita sa iyang hagit kanato, sa iyang sugo kanato, sa pagpuyo, sa paghigugma. Busa mao kini ang koneksyon, ang Santos nga Misa ug ang sugo sa gugma. Apan unsa man ang dagway sa tinuod nga gugma? Ug mao kini ang dagway nga atong nakita sa ebanghelyo. Si Jesus nagpaubos, naghugas sa tiil sa iyang mga tinun-an. Ang iyang yano apan lalom nga buhat nagpadayag sa kasing-kasing sa kasuguan nga iyang gibilin. Paghigugmaay kamo, samara
nga ako nahigugma kaninyo. Ug mao kini ang kahulugan sa paghugas sa mga tiil sa mga apostoles nga atong paghimuon unya. Ang pagpadayon sa sugo ni Jesus, paghigugma ay kamo, samara nga ako nahigugma kaninyo. Gipakita ni Jesus kanato ang gugma nga walay pagduha-duha, mapaubsanon, bug-os ug matinud-anon. Kung mao kana ang dagway sa gugma sigon sa atong nasinati sa ebanghelyo karon, unsaon man nato kini pagkinabuhi sa atong panahon karon, sa atong kaugalingon ug tagsa-tagsa ka kinabuhi. Sa dihang mudawat kita sa lawas ni Kristo sa santos nga komunyon, gitawag kita nga mahisama sa atong gidawat. Lawas ni Kristo alang sa kalibutan. Nga mahimo unta kitang sama sa lawas ni Kristo alang sa isig katao. Sa atong pagdawat sa santos nga komunyon, nagpasabot kini nga maningkamot unta kitang maghatag sa atong kaugalingon ngadto sa mga nagkinahanglan. Upakita og kaayo sa mga anaa sa hilit-hilit sa katilingban. Magpakita og pailob ngadto sa mga lisod pakisamahan. Ug mopasaylo sa mga nakapasakit kanato. Ang pangutana karon, andam ba kita nga muhimo niining mga buhat sa gugma? Sama ni Jesus gamihugas sa tiil sa iyang mga tinun-an. Gidapit kita sa pagpangalagad sa uban bisan pinaagi sa mga yano ug kasagaran dili makita nga paagi. Sama pananglitan sa pagpaminaw sa kasakit sa uban, pagtabang sa mga buluhaton sa mga tigulang ug mga masakiton, pagdasig ni ato mga nanagsubo. Sa atong pamilya, trabahoan o sa katilingban, mapakita unta nato ang pagkamapaubsanon, pinaagi sa pagpaningkamot, pagpahiyom. Managigo ni Mother Teresa of Calcutta, peace begins with a smile. Mupot kini ang gigon sa atong Santo Papa, Papa Francisco, smile sa iyahang libro, autobiography. So akong balikon, sa ato nga pamilya, trabahoan o sa katilingban, mapakita uta nato ang atong pagpaningkamot sa pagpaubos, pinaagi sa pagpahiyom, pinaagi sa pagtimbaya sa atong mga kauban, pagtimbaya sa uban, pagpangita sa kahiusa o pagtampo sa kalinaw. Ang Eucharistia mao ang atong kusog aron mahigugma kita. Dili lang ngadto sa mga nahigugma kanato, kung dili ilabi na sa mga lisod higugmaon. Kini nagpasabot nga ang tinuod nga gugma usa ka pagsakripisyo, pagkaandam, pagantos. Ang gugma usa ka walay pagpili sa o pagpihig nga gugma. Ang buhat sa hingpit nga gugma sama ni Jesus, usa ka hagit nga sundo nato siya. So siya ang atong barometro, ang atong giya niini, dili ang atong personal nga relasyon. Kung dili, lakip na sa atong pagtabang alang sa kaayuhan sa katilingban. So aduna pod oy communitarian dimension kining pagpadayag o paghigugma. Pananglitan, nangandam kita nining midterm election. Ang pagbutar, usa sa mga paagi nga mapakita nato ang gugma ni Kristo ug ang atong pag-alagad sa isig katao, pag-alagad sa katawhan, sa katilingban. Ingon mga Kristiyanos o sama o isip mga Kristiyanos,
Gitawag kita sa pag-atubang sa atong katungdanan isip mga butante, uban sa pag-ampo, nga idobadan o kini sa pag-ampo, pagsuta kung unsa ang husto, ang ngayan, ang pagpili sa kalinaw, ang pagpili sa katarong o kamatidod-anon, kana nakinahanglan og pagsakripisyo. Busa, at utang likayan ang pagdawat og kwarta alang sa imong boto o pag-apil sa vote buying. Kini nga mga buhat naglapas sa pagkabalaan sa eleksyon ug nakadaot sa kaayuhan sa bagang katawhan. Ang matidud-anon nga pagbutar kinahanglan buhaton nato sumala sa atong tanlag, sumala sa atong konsyensya. Vote according to your conscience. Dili tungod sa salapi, dili tungod sa puwersa. Gawas don unta ug walay pagpugos ang ato nga pagbutar. Pilia ang mga kandidato nga nagpakita sa tinuod nga pag-alagad, nga sila nagtinguha gayod sa pag-alagad, dili aron pagbaton sa salapi o pagbaton sa gahom lamang. Alang sa manggulo sa atong panggobyerno, kinahanglang iyang ipatigbabaw ang kaayuhan sa bagang katawhan ug dili ang kaugalingong interes lamang. Kini mga buhat sa paghigugma. Ingon nga mga sumusunod ni Kristo, gitawag kita sa panaghiusa o pagsinabtanay, dili sa pagbangi o pagpinatyanay. Busa, ayaw pili katong anda mo patay tungod og alang sa gahom lamang. Karong hapuna, samtang madawat nato kining bala ang gasa sa Eucharistia, pangutan-on nato ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Unsaon man ako pagpakita sa gugma ni Kristo sa akong adlaw-adlaw nga kinabuhi? Unsaon man ako pagserbisyo sa uban sa samang pagkamanggihatagon o pagkamapaubsanon nga gipadayag ni Jesus sa iyang mga tinun-an? Hinaot paunta nga ang grasya sa Eucharistia maglig-on sa atong kalag ug magbag-o sa atong mga kasing-kasing aron kita mabuhi isip tinuod nga mga tinun-an ni Kristo. Nag-alagad, nahigugma, naningkamot sa paghalad sa kaugalingon ngadto sa uban. Uban sa panabang ni Maria, inahan sa Dios, modelo sa Kristohanon nga puangod og pagmahal, hinaot paunta.
Diha na gabi nga wala pa siya patya. Si Jesus nakigsaloban sa iyang mga tinunan. Samtang nagpundok kita karon aron sa paghandom ni adtong balaang panihapon, paghihiwo sa kita kang Kristo ug pag-ampo ngadto sa Amahan alang sa tanan natong mga gikinahanglan ug mingon kita Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa simbahan dinhi sa kalibutan, nga magiyahan unta kita ngadto sa mas dakong pagsabot sa hingpit nga gugma ug pag-alagad ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among Dungga pag-ampo. Alang kanila nga anaa sa pangagamhanan ug kanila nga may gahom nga makaangin sa tibuok kalibutan, nga makasabot unta sila mahitungod sa Espiritu sa pagpasakit ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga gitintal, nga malig-on unta sila pinaagi sa panig-ingna ni Kristo sa pagkamatinud-anon ngadto sa Amahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang kanatong tanan, nga sakop ni ining maong katilingban, nga kanunay unta kitang magpakita dinhi sa atong kinabuhi sa Eukaristikanhong gugma ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga nangamatay, nga ang sakripisyo sa Eukaristiya, magdala unta nila ngadto sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Amahan, nagaduol kami kanimo aron pagpresentar sa among mga gikinahanglan nga kanimo. Sa tumang pagpaubos, tungod sa gugma o kamanggihatagon sa imong anak, ang among tunhay nga pari nga nagpuyo og naghari hangtod sa kahangturan. Amen.
Igsoon pagampo kamo kining akok inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Daton sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot ka namang masubsob nga pagsalmot sa misa sa angay nga paagi, kaysa matag sa ulog namo sa handumanan nining halad, gihimo ang buhat sa pagpanubos kanamo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Diyos nga tunhay pagkagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Hesukristo among Ginoo. Siya man ang matuod ug tunhay nga pari nga nagtukod nining sakripisyo nga walay katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan ug gitudloan kami niya pagbuhat nining halad alang sa iyang handumanan aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nga gihatag niya kanamo kami mabaskog ug sa pag-inom namo sa iyang dugo nga giula niya alang kanamo kami mahugasan ug mahinlo ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit. Nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way, hunong nga pag-awit. Kaniya kami kanimo amahan ining among pagpasalamat. Pinagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya nangamuyo kami kanimo dawata og panalangini kining mga gasa nga among gihalad nga sakripisyo. Naghalad kami niini alang sa imong simbahan nga balaan og lukop sa kalibutan. Bantayi siya og agaka. Ihatag kaniya ang kalinaw og kahiusa sa tibuok kalibutan. Naghalad kami niini alang kang Papa Francisco, among Papa, kining imong ubos nga obispo, o kanilang tanan nga naghupot og nagtudlo sa pagtuo nga Katoliko nga nadawat namo gikan sa mga apostoles. Hinumdumi Ginoo ang imong mga tao, labi na kadto sila nga among giampo karon. Hinumdumi kaming tanan, nga nagakatigom dinhi sa imong atubangan. Sayod ikaw unsa kalikon, ang among pagtuo kanimo, ug ang among paghalat sa among kaugalingon nganha kanimo.
Nagahalad kami kanimo nining sakripisyo sa pagdayeg alang sa among kagulingon ug alang sa tanan nga among minahang. Nagaampo kami kanimo buhi ug matuod namo nga Dios alang sa among kayuhan o katupsanan. Uban sa tibok simbahan, nagasaulog kami sa adlaw, kanusa si Hesukristo among Ginoo. Gibudhian tungod kanamo, nagapasidungog kami paghandom. Ilabi na gayud kang Maria kanunay ulay, nga inahan ni Hesukristo among Dios ug Ginoo. Nagpasidungog kami kang San Jose yang bana sa imong mga apostol ug martir Pedro ug Pablo ug Andres, kang Santiago ug Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon ug Tadeo, Lino, Clito, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan ug Pablo, Cosme ug Damian ug sa tanan nimong mga santos. Ang ila nga mga panungdan ug mga pag-ampo makapadangat unta kanamo sa imong kanunay nga panabang ug panalipod. Dawata amahan kining halad gikan sa imong tibok nga banay, ano paghandom sa adlaw kanusa sa Hesukristo among Ginoo, mihatag sa mga misteryo sa iyang lawas ug dugo, aron sa ulugon sa iyang mga tinun-an. Panalangini ug uyuni ang among halad, himuha kining angay nga dawaton usa ka halad diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Himuha kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo imong bugtong anak among Ginoo. Sa adlaw sa wala pa siya magpasakit, ano pagluwas kanamo ug sa tanang mga tao, sa ato pa karong adlaw, mikuha siya og pan sa iyang balaan nga mga kamot ug sa pagyahat ngadto nganha sa langit ngana kanimo iyang makagagahom nga amahan. Ipasalamat kanimo og midayig, pipika sa pan, mihatag niining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab og midayig, mihatag sa kalis ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Busa karon amahan, nagsaulog kami sa handumanan sa imong anak nga si Hesukristo. Kaming imong mga sulugoon ug imong balaang katawhan,
nagahandom sa iyang pagpasakit, sa iyang pagkabanhaw, ug sa iyang pagkayap gana sa kahimayaan sa langit. Ug sa daghang mga gasa nga imong gihatag kanamo, nagahalad kami kanimo, Dios sa himaya ug kahalangdon, dining balaan ug hingpit nga sakripisyo, ang pan sa kinabuhi ug ang kalis sa kaluwasan nga tunhay. Kaybuti pagsudong kining mga halad, dawata kini ingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, imong mataro nga sulugoon, sa sakripisyo ni Abraham, among amahan sa pagtuo, ug sa halad ni Melkisedek, imong labawng pari. O Dios, nga makagagahom, nangamuyo kami nga ang imong anghel, magdala unta nining sakripisyo nga na sa imong altar sa langit. Unya dungan sa among pagkalawat gikan nining altar sa balaan nga lawas ug dugo sa imong anak, himua nga matugop kami sa tanang grasya ug panalangin. Hinumdumi usab Ginoo kadtong mga igsuon namo nga nangamatay. Sila nga nagauna kanamo pinatikan sa timaan sa pagtuo ug tuwa na karon sa pahulay nga dayon. Kini sila ug ang tanan nga nanghikatulog diha ni Kristo makakaplag unta sa kahayag, kalipay ug kalinaw diha sa imong atubangan. Alang usab kanamo nga mga makasasala, nangayon kami og luna uban sa imong mga apostol ug mga martir, uban ni Juan nga magbubunyag, Esteban, Matias ug Bernabe. Ug sa tanan mong mga santos, bisan tuod kami mga makasasala, nagasalig kami sa imong kaluoy ug gugma. Ayaw panumbalinga ang tinuod nga angay kanamo. Hinuno ahatagi lamang kami sa imong pasaylo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ikaw naghatag kanamo nining tanang mga gasa, nagpuno ikaw niini sa kinabuhi og kaayo, nanalangin og naghimo niini nga balaan. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlogan nato sa atong manunubos.
Ngay kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. At agi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo nga among manunubos. Malaging harian, ang gahud ang hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Atong ipakita ang atong pag-inig suunay. May this mingling of the body and blood of our Lord Jesus Christ. Bring it to the life of us. The Lord Jesus Christ. Aniyang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, bulahan katong gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, that I may hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you. Stay with me, Lord, if you wish me to be faithful to you. Magampo kita, O Diyos nga magkagagahom, nakadawat kaming bagong kinabuhi kikan sa panihapon nga gihatag kan namo sa imong anak dinhi sa kalibutan. Mabusugon ta kami sa pagkaon nga imong ihatag kan namo dinha sa imong way katapusang gingharian. Kini ang magipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mangluhod. Angeling wahag gloriosi.
Bene